sama ang unas tanan mga pag-ampo ang atong unahon may gana. Salamat na kay Lord, sumigati ka na mong grasya, tagadlaw, thank you kay Lord. Asap kita, always say a prayer mga kaigsuonan. Muna mga kaigsuonan, muna importante, kinising-kasing kapag ampong ito sa itong labang magagaham. Lord, among ipangayon diya, kanimo ang kalinaw sa tibuok nasod kaigsuonan. Okay, salamat kay Lord, sa maghatag ka na mo nga mga grasya again. Diya kanimo. Salamat Lord. Bueno, ako sa ding ipangumusta si Bay Ben, no? Ben, diya sa kuan na pardo, no? Kinisang ang pardo din, okay. Bay Ben, Ben Haima. Uy, kumusta Bay Ben? Kumusta din napita, no? O belated happy birthday din mo. Okay. Permanente exercise, Bay Ben. Aron linggo na itong panlawas. Thank you kayo sa mo, Bay Ben, sa mga kanunay nga pag-monitor sa atong pagpaminaw sa DWHP. Thank you, Bay Ben. Okay. Bueno, ang suwat tampong anong hatagan ng pagtagad, no? Pinadakin sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Tina. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tina. Kini akong problema bahin ni sa akong hinigugma nga may plano naming magpakasal ug kun ngano nagka-problema ko ingon man gud ini ang mga paghitabo. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little lies that stare at me and make me say I'm with you through all the way. 'Cause it's you who feels the emptiness in me. It changes everything you see. Now I know you got me with me. Ay, Tina. Ay, tuyawan ako ni muda, nay. Uy, nga naman, nay. Deslando. Ari sa are. Ay, hala. Hala po ang nalimot man ko, uy. May sabot pa di aming lando nga manimba. Nay Marcing, kadiyot lang, nay. At doon sa nako. Oh, uli ka mag-ilis siya, day. Hala, buang nga, uy. Dong, nalimot man ko, uy. Apin ako sa hapon pa ta manimba. Ikaw maka nga buntag naman imbaw niya sa hapon, bro, ito. Oh, lagi no. Kadiyot, maligot sa ko kadiyot, ha? Oh, sige, sige. Ugasin ng si Muji Ring, ha? Magawa ko ni mo. Sugasan ako ang... Si Muji Ring. So, ito hindi ay. Nay, ikaw sa'y bahalag lando, nay, ha? Maligot sa ko kadiyot, nay. Ay, asa naman to? Nay, ikaw sa'y bahala dating lando, nay. Palihog ko, nay. Nay, may istorya sa nay, sa glakaw, nay. Danay sa nay. Silang dyan bata, kabata pa, halimtano na kayo. Dong, pasensya na ka dong ha, halimtano ka ining bataa dong. Okay na, Nay Marsing, ay, wala yung problema na ko. Yun na, day, Nay, nanay lang ko ni mo ng Marsing, ha? Di ako'y dati ko yun. Ay, samot! Tanan akong bilib na hurot na yun dong tanan akong bilib ni mo. Mauni akong paborito, tikoy. Oh, mga ba din, ha? Oo, uy. Mauni pirmi na mong kanon atong bana na kung way hinungdan. Tungod tingali sa pagsigig kaon na mong tikoy, no? Ang kanahan milikoy. Milikoy na. Milikoy man. Bana ba na kung uplok? Oo, nga naman. Milikoy ang utok. Gibiyaan lang mi, iwan na magpakita. Nagsaligawa pa mi makasal. Mao nga, ikaw, pakasligod ang akong anak, ha? Kay basig mo likoy niya ka. Alisod kayo. Di mo mahal ka na ng kusina na. Maayo kon mauna. Unya, kanus aman mo magplanong magpakasal. Mag-propose pa ko niya, no? Uy, ayaw na nag-propose. Ay, propose. Ditso na. Langay ka na mag-propose pa. Muna nahitabo sa kong kumare nga gisigihan lang siya propose. Ha? Resulta, ay, wag ganon makasal. Naabta na lang siya minopos. Muna resulta sa sige propose. Ditso na yun. Huh? Kano sa aman mo, mamay? Ako pahibaw sa daddy nang nga tuwa matawag sa gawas ba. Pero mo uli ito, iniguli ato. Karon mo Disyembre uli nito siya. Aba sinanan mo yung mamay. Hapit naman di ay. Doon na lang kabuwan. Na sige dong, wag yun na problema na ako. Nay, okay. maglakaw sa Miss Lando na nga, manimbang sa mi. Oo, sige nak, may problema. Lando, taga na. Okay, ano day? Ano ba siya? Arin naman ya? Ay, ati ko saan Ano naman? na mo kamot ako? Ay, gugulitan man din ako. Sige dong Lando. Pag ayo-ayo mo, nak. Pag ayo-ayo. Atin? Inikuli ninyo, ayaw mo kalimot pagdag something, ha?
something. Away problema na nang Rosing. Always ga magdakog something. Maganay akong kabilin pa ni mo dong. Pag minyo na mo, uy, unsa pag may dugaya din yun. Nay, ali sa amin, Nay. O sige nak, amping mo. Manaman tagsimba. Asa pa man ta? Ang mga usa ka, hindi ko man ito pangaon. Nanaw to sini. Ganahan ka? No, ay lang sini, uy. Oo man. Magbalik-balik raman ko na, uy. Balik-balik man. Bagkom ng silda. Mao lagi, bag-o, pero ini ka human balik na puwid. Murag mo sila sa lid naglain, sige balik-balik. Ang buot mo po sa buot. Iguman lain sa salida. Oo, ingon ana, unta. Nya, resulta mo lang gihapon. Bisan kita na ta, balik-balik ra. Usik-usik ra ta sa kwarta. Nya, gawas pasad, di gihapon ta katarong og tan-aw. Ha? Ano man? Ito ko sabot sa istorya, kay magsingge man tag kinuutay. Ang, lain sige bukuot kas ako, di ko mukuot imo. Sige lang. Total, siguro mo gini ato. Nisupak nanay ni mo nga ako may mong babana. May tabuan eh. Di na lang may mamay ba? Kaya dito lang. Iniabot dati. Gikas gawas, kasaltan dito. Mao ba? Oy, Tol! Tol! Pataw ka pa, barkada! Ay mag-beer cool to! Atong i-celebrate ako maabot ka sa na Moritina, Tol! Mga tawag ka mga barkada! Okay, Tol! Dali rin sila tapukon, oy! Mga Tol! Dali na mo kami! Ay, ingo si Tulando nga! Mag-belcol ta! Pinangga kay Tanto Lando na. Kita mo nang naas na plate, oh? Ano? Wow! Hindi mo! Bugnaw kayong San Miguel Pepelsen, mga Tol! Oh, sabay atong ibabot! Ablihin na ninyo! Yes! Basta kumplito ang barkada, kini ang the best. San Miguel Pepelsen, sarap, laging kasama. Cheers! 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 Oh. Bilkol! Alam niya, Arjun, oy. Okay. Kamu diha, pag-berkol na mo! Berkol! Bilkol! Berkol! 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 Pre. Congratulations na lang daan yung itina, pre, ha? Congratulations, ha, Porbida, sa name. Congratulations na daan, pre. Salamat kayo, salamat yung tanan, ha. Kasal na mo, imbitado, gyapon mo tanan, ha. Maurang gyapon, naa ang Batang San Miguel. Si, thank you ninyo! Nagkaistoryahan na yung remong landonay bahin sa among kasal? Oo, nak, uy. O guwago ko problema kang Lando. Buutan si Lando, unya manghatagon pa gyud. Tungod kay permi kang dad-an ni Landong Tikoy, mo na nakaingon ka nga buutan. Kay nga no, dili day siya buutan. Buutan man, Oh. pero ikaw ba, basi nakaingon lang ka ana tungod kay permi kang dad-an og Tikoy ni Landong. Ay dili sad nak, uy. Madahan. Nakita sa gyud ako nga buutan si Lando. Mao nga wa ko problema niya. Ako naman ganitong giingnan nga bisag di pa siya magdagtikoy. Butar na kayo ko ni atong tawana. Mao nga lihukan na ninyo. Kay gusto na sa kog maminyo na ka. Aron sa ingon mapunan na tanganhe. Kundo na mo'y anak. Nya kita rabi ang duha din isbay. Kay unsaw ng imong aman milikoy man. Gibiyaan man lang ta. Mong pagbidyo na. Aron do na sa kuy kalingawan ug bantay dinhi akong apo. Na, si nanay baya gadali. Gisayunan lagi kapag himo og bata. Di ba na sayunay? Panington tagbugbog. Balag panington basta tagbaw. Bogot sa ito'y. Nakita gid mo na oy. Nagtuo ko nga wa na'y problema kay wa may pagsupak si nanay sa among relasyon ni Lando. Butar man kay siyang Lando. Unya, milabay ang pila ka adlaw ug buwan na nawag nako si Lando. Hello, Dong? Suray, ini pasensya na ka kaya di kong ka naharon ha. Nga naman. Musugat kong dadi sa airport, karong gabi siya mabot. Aw, mao ba? Oo, masino ka na ako. Okay na, Dong. Ampis mo pag-ato sa airport, ha? Okay, salamat tayo ha, salamat. Sige. I love you. I love you too. Sige ha, kaya ganda pang taon kung ano yung pagsugat kita di.
Oo, saman, kuyo pa lang ka. Ayaw, uy, unya na lang ini kapahimutang na ni daddy ni mo sa inyong anak ko. Okay, may problema. Doon natin ka Tris Bay. Aron kay mama tos daddy, okay? Yes, okay dong. Sige, bye na. Okay dong. Bye, I love you. Love you too, love you too, love you too. Ay, iho, Rolando, kumusta naman? Dad, salamat nga may uli ka, Daddy. Yes, iho, tungod kay may saan ako nimo. Matod mo gusto ka nang mag-video. That's why may uli yun ko din sa Pilipinas. Aron sa ingon, mahikay na yun nato ka ng imong kasal. Ayun na, asa naman ang imong pangasawa nun? Tuwa sila, ha, Daddy. Tuwa sila. O, nga nuwa mo man siya, Dad. Aron pagsugat ka na ako. Ako sa gingan, Daddy. Ako sa gingan. Pero nawa ko na siya ni mo. Karoon lang ini. Igusan mo kapuway ka na. Muwadto ta sila. Karoon sa bota na nga mong kasal, okay? Okay, iho. Wala problema, Dad. Yun na, usamay na ka bang sakinan? Oo na, Daddy. Okay, mas mayo na, okay. Murag ikapoy ko sa kong biyahe, iho. Okay, let's go. Let's go. Tina, anak. Unsa man ka, murag, man kay mahimutang diha. May problema. Nay, naabot ang amahan ni Lando. Uy, mauba. May noon. Pastilan, madayon na gyud ang inyong kasalan nina. Pero, Nay, mura man ko gikulbaan, Nay. Ay, sus. Di na nakulbad, dili na kulba nga unsa na anak. Tungod lang na sa imong ka-excited. Kay, asa man gani ko excited na kayo nga makasala ka. Pero, mas excited ko basig may dang sinugatan ang ama ni Lando para nato na. Ha? Oh, siguro na nanak, may daanan ng tsokolit, nagikas gawas, no? Nay, O, nga kano sa man silang mangari. manawag na ko no si Lando, Nay. Mao ba? Waton lang nato. Unya, nanawag na ko si Lando og nagpahibaw nga nagpadung na sila nga ni sabay. Unya, Nak, na sila nak. Mura sila ng kanang nasa sakyanan nga mihunong sa tugtungod. mao ba, Nay? Unya unsa man ikali atubang nila. Dili ka mo atubang, Nay. Ay mo atubang, uy. Pero tawag lang niya ako. Kay ana naman ko aran magkuskwarto. Para dili kayo halata ba nga naghuwatan nila. Sige, Nay. Sugaton sa ako sila, Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, Day, Tina. Hi, Dong Lando. Day, Tina, akong Daddy. Si Daddy Artemio. Artemio Itang. Artemio Itang. Hello, Sir Artemio Itang. Kumusta ka na, iha? Okay, ra. Dayon mo, Sir. Lando, dali mo nga rin sa suit. Salamat, iha. Yun na, asa naman ang imo mga ginikanan, Naara, Sir. Nay Marsing. Kadiyot lang na. Nana. Dali, Nay. Nay, ang daddy ni Lando, si Sir Artemio Itang. Uy. Timi. Mars, ikaw kini? Oo, ako. Ang babae nga imong kipasakitan o kipiyaan. Unsa man ni? Ha? Murag last act naman yung salida ating ali. Unsa man ni? Mauna ni. Mauna tingali ni ang ilang gitawag revelation. Nay, pasabta mo. Sibuti pasabot aning tanan. Dad, unsa man ni, Dad? Nay, pasabta ko nung miani, Nay. Tina. Lagilak, Day. Siya ang imong amahan nga may piya ka nato. Tina. Dad, unsa man ni tinuod ni? Kay mahanti na, bida tao ni karon na ron. Imo ba siyang anak, Mars? Atong anak. Bungot sa ito'y. Bungot bitaw tayo. Buti pasabot. Managsuon ni Sinat. Managsuon ka mo sa amahan, Lando. Oh no. Dili tinuod, Nay. Dili usa mo na kabukasal. I-cancel na lang nato ang kasal. Opo, Ginoo ko. Dili ko anak si Lando. Anak siya sa babaeng akong ipakaslan. Pero dili ako ang iyang amahan. Oo na. Unsa? Mao ni problema ron.
Pwede may makasal ni Lando nga anak man siya sa babae pakaslan sa akong amahan? Di ba mamaldisyon mi kung magpakasal mi? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tina. Hello, Lord! Good morning! Mama Mary, salamat sa tanan, Mama Mary. Oh, sa tanan itong mga suod ba? Good morning. Aday ba? Thank you kayo sa tanan ha, nga mga tao nga bigamit sa... Sa mga kaptiks, sa mga tao nga mo trabaho, nga makainom sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mo na the best kay nato imnon, ini padung tas trabaho mga dagko ha. Ato asan vitamin sa ato ang kalawasan ang Sed Panyawan Coffee Mix. Kay mao kini bitter nga makapabetter sa ato ang kalawasan. The best kay nato imnon. Kondisyon kay ta, anindot kay atong kuan niya. Kamong mga diabetison, pwede mo minom niya nga kape kay medyo pait-pait ni siya, wani na mo tayong sugar kay mao ni tambal sa mga gipang diabetes. Okay, ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ating mga high blood, cholesterol, katataas sa sugar. Ayok si piyata pag inom ka kaadlaw yun, katulad sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maughapon. Usag hapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Naghapon ni kabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. O galang na ito na problema sa kidney o UTI. Di na mo angay mag-uul o mabalaka. Tungkol kay doon na makapaalibyo makatambal, makaayo, anang atong bibati-bahin, aning kidney o UTI. Kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada o pagkaoras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan ang sa kidney o UTI, Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan to mga kaigsunan nga migamit sa to ang Sed Liniment Oil. Thank you kay ninyo sa paghimong number 1 sa to ang number 1 nga plus katulon mo tabang tatong mga panuot mamaol parkit sa kaluwasan barikos bins katul kuto sa kabataan. Ili kay pagitan sa dinggi kun mga plus sa Sed Panyawan Liniment Sed Liniment Oil nga gikan pagyud sa Mindanao sa Sed Marketing nga anar nato mapalit sa butika di ba Kuya Gili? Butika lagi yun, butika. Ang mga igsoon, kaya mo balik-balikon yun na namo, no? Kaya masipin at agams. Nabigyan po mga gigas gawas, kuya mo kayo. Sa butika lagi yun, tinood na itong Sed Liniment Oil, ang haplas nga bantugan. Sa butika lagi yun na ito, kapalit mga igsoon. O niya, basta butika lagi yun, ang tinood nga haplas Sed Liniment Oil. O di gali naman sa option na to sa Facebook, bisitahan na to ang page Sed Marketing mga ikalak. Na ato i-type ang Panyawan Herbals. Panyawan Herbals. O ayaw kalimot ka atong i-like ang page. I-like yun. Nga magkita natin na lang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products Sed Marketing, no? Papalit na po nato sa Shopee, kam. Shopee! Oh. Sa ato ba, o gayle, at butika, gayle, god, mag-Shopee ta. Ato ta mag-order sa atong Sed Liniment Oil. Okay. Nga, batugan, no? Okay. Butika, Shopee, butika, Shopee. Okay. Nga, si Sitson Tulod, sa Cats Taxi di siya, kam. Sitson Tulod sa Cats Taxi. Taga-basak ni, urang basak, open man din, basak open man din, abi na ko silingan yun, basak open. Si Gardo Abilio, sa Buenavista Karkar, sa Kintaxi po ni Bliba, no? Nangala ato ning ako sa gam. Si nanti nga may gam sa ako ang suod po kayo nga kababata po nako. Ang gamit siya mo gamit yun ng Sed Liniment Oil gams. Tininood yun yung iyahang paggamit yun. Diniyos yun kayo ni siya. Kaya ako magkakita sa gusto gamit yun. Ang kataon Kadi pa niya pa ni Jaime Peralta. Oh, gadiha. Pagka ulit niya to, dugay lang minang ulit gabi. Pwede, sasabihin, may kukuhan lang nila bagay. May kung ako na lang yung katulog na kayo ko ni Maricol ba taong ba? Lagi. Kaya kung taba. Dugay mo ba? Dugay man kayo. Mga soros What yung kaso? Naman to na mga sakinan. Kita. Dugay ta. Dugay mga apit ito. Nauna tito sa do. Di ba? Abot pa mga kuan lang amit ang ibaw kay balita ba. Hurot ko. Thank you kayo. Salamat kayo. Si Dundon kan. Dundon binunya. O si Vilma yang misis. Dundon binunya. Bidinua. Kasi misis nga sa sitio long trip. Thank you. Salamat. Ayaw niya sa
Ni Father Tommy po, ha? Happy 300 years parochial anniversary. Belated happy 300 years parochial anniversary sa St. Paul de Apostol Parish diya Sinabanga, Bohol nga nagsaulog atong June 30. Thank you kayo din ha, June 30, 2024. Father Tommy ugpo, salamat kayo ni mo diha. Kan ang June 30 Gams, birthday na tabi. Di ba? June 30. Happy birthday, Tabs. Unya, Bam! Thank you. Ato pag-masal ko sa Mr. Sami, Lauron, si Mamir na Lauron sa Summer Seal, sis Valero Litkarkara, o ang ilang mga staff. Thank you kayo. O yung manasab ni Mr. Jimmy Olemba, o Jimmy Moneba, I'm sorry. Jimmy Moneba, o Ligaya Moneba di Hasa Suba Dinaw. Thank you sa inyong medical support. Thank you. O kinipod ang mga Lay Minister sa Santo Rosario ng Simbahan, Jury Baron o Titing Delicano. Salamat kayo. Ingon man ang mga grupo sa tricycle drivers with Roy Corlitt and John Reel. Ingon man ang We Hire. Nagtuyok-tuyok ni sa kay tourist man ang iyang mga karga diha sa Bohol. Mr. Willie Zaging of San Vicente, Daguhoy, Bohol. Ayaw ka makalimot ha sa ato ang celebrity continuity. So, pagkuta tayo ng papaya extra. Aduna sa kini mga sangkap nga mga natural moisturizer. Aduna sa kini mga sangkap nga magpabilin ka mong cutis artis porcelana, younger looking. Doon na ba kayo blackheads? Doon na ba kayo whiteheads? Mga katul-katul, murag apap niya labing murag dry ang inyong skin. Ang atong celebrity continuity. So, makapagwapa kinila. Dili lamang sa mga kabataan, mga kababayanan, pwede sa pugamat niya mga kalalakinan. Pangutana lamang sa butika, ayaw mo ng gaturoy-suroy, ha? Yan siguro pagtanaw na available yan sa sudlan ng nakabutang. Sid Marketing. Thank you! Ate Pres! Okay, ang senyo na ito karong Erdawa, Julia. Si Inday Tina, Ate Pres. Tina. Problema ni Tina, Ate Pres. Nagkauyab sila Lando. Pagkita siya ang mga ginikanan, Ate Pres, kung sa amahang Lando, ay kung uyab ba sila sa una. Kung yung mauni nagpasakit ako kaning tawhana, mauni yung amahan. Amahan dito ni Tina. O niya si Lando, dili man niya anak sa iyang kuan kay anak man sa unang Wa sila'y labot. Wa sila'y labot. Wa sila'y labot, O sa una na Ate Pres, makasal mo kuno sila. Makasal mo Tinoy. Dili man na Bida. anak ni sa iyang papa ni. Kasal mo gagaw tagsa. Karon dili makasal. Dili sila parente. Dili sila parente. Dili parente. Oo, wa may labot. Gawas og igsuon gyud mo tinuod. Amahan siya in law, pero dili gid siya may dugo nga proseso ng amahan. Kay anak sa iyang anak daan siya sa. Pero sa karon na Ate Pres, no, sa karon na pero sa una pagada og iba, gunay biya to mo igsuon sa una, di ba? Mabitaw ko. Okay, pero daghang kalibot diri sa kalibutan. Usaray atong sindanon, usaray ato ang root. Kuha na lang na scatter lang. Go to the world and multiply man. Maunti gisulti sa God. Pero lain lang naon karon kay niabot mo Jesus. Oh, giusaw don Jesus ang kalibutan. Mao ba? Oh, mao na ang hilas sa paminaon kita sa nga. Kun mag-agaw ra. Oh, igagaw. Lain pa pero na may igagaw tag sa Ate Pres katal. Oh, sila anak. Naay dagan nga mga agaw ra. Pero igsuon murag kuli kay igsuon nga makasal dili wako ka. Dili oy. Wako ka bantay. Dili na makasal. No, wako ka. Pero na nag-ipon. Oo, nag-ipon. Mao ba? Naaman gani ang mga anak nag-ipon. Mao ba? Oo. Uy, kalisod. Ha? Mao ba? Pero ang butang pero Ba, asa? Usay basa dili ba? Masahot ito ba? Sirach Kapitulo 30, versikulo 3. Ang usa ka tawo nga mag-agak pag-ayo sa iyang anak, mubati og garbo kaniya, taliwala sa iyang mga higala, ug ang iyang mga kaaway masina kaniya. Samtang buhi ang amahan, malipay nga magsudong sa iyang anak. Ini kamatay na niya, dili siya magbasol. Sa pagkatinuod, buhi siya kay nagbilin man siya og anak nga sama kaniya. Ang akong pasabot na maayo ang iyang amahan. Kini ulit yung gikas Amerika ha. Kay magminyo na. Apan, nini karoon nga nahitabo. Muli lang problema. Apan mato pa natin pero sila. Di good problema. Kay dili sila parente. Dili. Way labot. Oo. Apan, katulad trabaho dito ko sa Manila Ate Pres. No, ang akong amo kay managsuon nilang ginikanan. Oo. Sa ito pa, mag-agaw sila. Tagsa. Oo. Ang papa, ug ang papa sa babae, igsuon sa mama sa lalaki. Pananglitan, ikaw, ay mo papa, pananglitan, nagminyo ta. Ang imong papa, o akong mama, magsuon. Mauligi, mag-agaw. Mag-agaw, tagsa. Kita, husband and wife, ang atong parents magsuon. Mag-agaw. Pero nagminyo man sila ba? Kuhaan man kay nang sa istoryas mga Chinese, kuhaan para kuno ang... Chinese lagi? Para kuno ang kapitangan. Ang tinuod ba? Kaya ba kargado? No, mga Chinese, no, di ba?
Di na pilain Laog gawas mo sa lang, guys. Chinese. Sila gusto ilang mga bandi, mga ito. Kaya mga- Sa Chinese, laog. Laog. Sa kasa, laog na sila. Di na! Pag-ilog, let's practice. Laog yan, sino na ka? Tinuoy. Para na ako. Ano may gubuto? Ihatag lang na sa China. Alaan. Hatag lang na. Wala, murag lain man nag-meaning ang laog, ang kanaw, kanang laog, ang laog, kanang ilahon tanan. Oh. Asa na Ang luoy yung kayo, katong yung... Langol og laog. Katong gikuan ni attorney ba nga ang luoy kayo ba katong nibi bitaw katong sa katong Pilipinibi nga giputlag kumagko. Ko. Sulbaysa mugtan-aw ko. Wa ko mutan-aw ta kanang gikuan ni attorney binaw ko sa radyo wa ko mutan-aw live at Tibris kay tan-aw ko muray. Makita dailan straight bitaw sa naadi ay makita. Giputol. wa gipakita pero giputol ang giputol sa ato ang mga Pilipinibi gipabungag na mga Chinese. Ug dapat lagi ko power. Huton ko ng pa Chinese ay. Arbas mo ng tibgas. May nag-atong paluparon ang mga anananggal. Oh, lagi. Ako bitaw gihang yung steam yung. Ako gingan yung. Tagay ito yung power yung weekend. May na steam yung kaya mga linatin para kuha na ito. Yung mga, wala sa mga manananggal, hindi mo ito layo kayo. Limitation gang. Mabuntagan ko sila si Pre. Siya mabuntagan ta. Gang yun ako kitoy, ma'am, nanuli sa mo. Ah. Kaya kadaghanan ng level, itik pisot man. Isot ang insik kay. Balik ta. Dili problema inday, no? Dili problema. Kay kanang dili man mo magsuon. Anak man siya sa laing babay, dimgid siya anak sa imong papa. Oo. Apan sa laing bahin kung ang hisgutan basin ang kasilo sa mama ug ngadto ni Don Artemio mo ipatigbabaw. Nana. Oo. Pero okay na lang na. Uy, kalita na lang na. Oh, ang uban ba yan, no? Nay, may istorya tama ni, bisag na minawron na kong manghod. Ay, kumidyar ko to. Nagkita akong manghod, kang ex dito sa Oslob. Oo. Kay Kasalman. Ingon mo, uy, nagkita taron. Huwag mo ito makadayon sa una. Ito mga anak, ito padayon. Ay, kumidyar ko sa akong manghod, oh. Mas maayo yun kay Murag, paminaw na ko, Murag, masuot lang sila kay so ito man sila daan. No, Osmo na to, kinsa nga na itong sender, ha? Tina. Tina, why problema? Istoryahin lang na ninyo tungkol kay unsay nga niong anak man siya sa babae nga gipakaslan ni Don Artemio apan dili man siya mo'y amahan. Anak man daan sa wa pa maminyo sila. So why problema? Padayon na pag sinabtanay lang mo, no? Pananglitan og nagbaton og kahiubos ang imong mama nga nasa ni Ang bagi na lang. wala sila magkadayon nga. Kanapa noon ba kami mo magkadayon? Masupayan ang daan? Aron mo taas? Sin gusto ati pero taas mo bo. Pero kung mabiyudo ang amahan niya sa Artemio, magdayon sila sa inahani ko, Antina, di ba? Kasi mabiyod. Ang kitong iyang laki ba nga Siya. amahan? Artemio, di ba? Wata manungo, ha? Wata manungo, pero kung panalitan, panalitan, doon na gano'n. Basta nung double wedding. Kung basig biyod na daydaan. Basig biyod na daydaan. Mawais ko ang nagbuduban. May sabot-sabot na ninyo, Inday, ha? Salamat kayo magpanagat itong tuluman noon. Kung ako ang paso, Tihan.